Hey mga ka-Bling, welcome back to station ni Bling-Bling channel. Naatay gi-unbox karon nga item kana ni siya. Sapatos ni siya nga Core 12. Kana ni siya nang i-order nako siya sa kana sa Under Armour nga website nga gikan sa mga Facebook ads nga mao ni siya. Di ko sure if legit ni siya nga sapatos or tinuoray. Pero ako naman siyang nasuot. Taon-taon naman po nga video na record na niya gaano sa kaayon niya marag legit siya, legit para sa legit, pero I don't know kana ni siya. Pero ang pagkapalit na ko ani is kuani siya 17 ni siya. Pero I don't know if legit ni siya, pero gitry na kog check online, same ra sa presyo, small presyo sa mga original nga sapatos. Pero gi-order na ako na siya sa Under Armour nga website nga gikan pud sa mga Facebook ads. Di ko sure also ka legit check kay na-amaze ko or na-overwhelmed ko sa price niya or refund gata niya. Mo nang purchase dayon, check out dayon ani. So mo niya akong i-share lang. Core 12 nindot ako na isot gaan siya niya. Comfortable akong TL. Gaan siya kaya niya. Okay kayo gamiton. Pero tanawon na ako murag dili original jud siya. So, mao ra ni. Diri ra ta ko to. Kita-kit sa next video. Hey mga ka-Bling.